Ano usab kita mga kahigalaan, mga kaigsuonan sa oras sa atong leksyon. Tulumanon nga gidalit sa S&S Media Ministry aron kini makahatag og pag-alagad alang sa mga anak sa Dios sa tibuok nga kalibutan, kaliwatan gikan sa mga Bisaya sa Pilipinas. Ug agig pagsugod, mag-aampo kita. Salamat o Diyos nga imong gihatagan ang S&S Media Ministry nining video presentation. Ug salamat sa imong mga anak nga nagapaluyon nini nga buhat. Ug sa among pagtuon sa leksyon, ikaw magapataliwala kanamo. Panalangin ang tibok nga kalibutan nga nagatan-aw niini. Kining tanang pagadawaton sa ngalan ni Jesus Manluwas. Amen. Mga kagalaan, ang atong leksyon karon alang sa September 13 paingon sa 19, tuig 2014, naguluhan, Death and Resurrection. Ang teksto nga atong pagatunan makita sa Juan 11:25. Ang pulong ni Jesus nagaingon, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Bisag kinsa nga motuo kanako, bisan siya mamatay, siya mabuhi." Abi ninyo mga kaigsuonan, kining kamatayon mao ni ang kahimtang sa tao nga labihang kadaghang nagtuki ug unsa gyud ang kahimtang sa tao inig kamatay. Normal gyud sa tao nga mahadlok sa kamatayon. Bisan pagmangilngig nga mga kriminal. Nakabasa ako kaniadto sa kasaysayan sa mga tao nga nakadawat og death sentence pinaagi sa electric chair dinhi sa Pilipinas. Og unya ang mga mangilngig nga kriminal. Sa diha nga nagpadulong sila ngadto sa lingkuranan sa silya elektrika. Ang ilang reaksyon makalisa nga kahadlok. Walay tao nga dili mahadlok sa kamatayon. Gawas kung ang tao mag-suicide na yun. Tungod manggod kay sa sinugdanan, wala manggod ni maapil ang plano sa kamatayon. Ang kamatayon usa kini kahitabo sa tao nga wala unta kinahanglanan. Apan nasayod kita og nganong niabot kini. Mohinungdan nga samtang si Jesus dinhi pa niining yuta, may mga panghitabo sa mga nangamatay ng mga katawhan. Nga gihulagway sa brahang kasulatan ng Sigur Jesus, hilabihan ang iyang simpatiya ug ang iyang kaluoy. Pananglit, ang byuda sa Nain, nga ang iyang anak namatay. Sa pagtanaw ni Jesus sa maong kahimtang sa bata, nag-ingon ang Lucas 7:13, nga aduna siya'y kaluoy ug maingon siya, ayaw paghilat. Aduna siya'y kaluoy. Sa Marcos 5:36, lain usab ang namatay nga babae ug ang amahan gisultian sa Dios, ayaw kahadlok, mutuo ka, igo na kini ang pagtuo kanimo. Kini nagpakita mga kaigsuonan nga matag kamatayon nga mahitabo nining kalibutana. Sa bisag kinsa nga mga katawhan, kitang tanan nakasinati sa atong hinigugmas kinabuhi nga may miuna sa pagkaraog sa lugnanan, ayaw kalimot nga si Jesus nagpakita og simpatiya ug kaluoy. Matag tawo nga motunod ngadto sa lugnanan, ang kasing-kasing sa atong Ginoo natandog sa kaluoy. Apan labaw pas paghilat ni Jesus sa kamatayon sa tao, iyang gihimo nga iyang gidaog ang kamatayon. Pinaagi sa iyang pagkamatay usab sa Kalbaryo sa krus. Iyang gidaog ang kamatayon. Dili lamang pinaagi siyang pagkamatay sa Kalbaryo sa krus, apan iyang gidaog sa diha nga siya nabanhaw. Ug sa diha nga siya nabanhaw, nagaingon ang Ginoo nga ako adunay Yahweh nga nagagunit alang sa kamatayon ug nagsaad siya bisag kinsa nga motuo kaniya, siya makabaton og pagkabanhaw. Kining tanan diha ra kutob
sa kamatayon. Kung diha ra kita kutob sa kamatayon, pagkausik sa atong pagkinabuhi nga Dios nun, kung pananglit, walay pagkabanhaw. Daghang naguna-una mga kaigsunan, ang tao ini kamatay, ang iyang espiritu mosulob sa mananap, dahil moadto sa laing mananap nga medyo buutan nga mananap, hangtod nga moadto sa laing mananap nga mo ang baka, nga naadiha ang espiritu sa ilang mga apuan ug uban pa. Mao ni ang pagtulunan sa India mga kaigsunan. Nga pag-adto nako dito sa siyudad sa Mumbai or Bombay, ang mga baka ginapasagdahan sa siyudad. Kay naa sila balaod nga dili hilabtan, kay naa diha ang espiritu sa ilang mga katigulangan. Ang uban lahi usab. Ang pagtulunan nila mao nga ang tao inig kamatay, tulo ka adlaw mubalik ang iyang kalag mga kaigsunan. Sa daang tugon kung atong kutihan ang pagtuon, nagpakita nga ang tao wala mabahin sa duha. Man is indivisible living being. Buti pasabot. Ngayon kinatibuk-an nga persona, wala bahina sa duha, kung dili usa ang kinatibuk-an nga persona. Hinunua, adunay daghang mga pulong sama sa unod, kalag, espiritu. Apan kini nga mga sinultihan, usa lamang kini ka alternatibo o mga pamaagi sa paghulagway sa mga punto de vista may tungod sa kinatibuk-an sa tao. Sa Biblia, ang kamatayon gihulagway nga usa lang kini kapag katulog. Og kining pagkatulog mao ni ang pinaka tin-aw kaayo nga pagkahulagway sa tao sa diha nga siya mamatay. Mao ni ang gihulagway sa balang kasulatan nga ang tao ni kamatay, siya lamang natulog. Ang kamatayon sa kinatibuk-an mo ang katapusan sa kinabuhi. Nining nga kalibutana. Mao kini ang kahimtang nga wala gyud hanaw ang tao inig kamatay. Mawala ang iyang hunahuna. Mawala ang iyang pagbati. Mawala ang iyang gugma. Mawala ang tanan niya, kasuko, kabalaka o guban pa. Ato ning makita sa Ecclesiastes Kapitulo 9, 5 ug 6. Ug Salmo 115:17. So inig kamatay sa tao, sama sa natulog. Wala gyud siya kahanaw-hanaw. Wala siya may balo kung unsa ang naas palibot. Apan sama sa pagkatulog, nga adunay siya pagmata, ang maong kamatayon, adunay gitagana sa pagkabanhaw. Sa panahon ni Jesus, nagpasulabi ang pagtulunan sa mga pagano nga ang tao nabahin sa duha. Ang iyang lawas nga madunot o ang espiritu nga dili madunot. Dayag kayo ang kahulugan sa kamatayon sa Juan 11, versikulo 11. Sa diha nga namatay si Lazarus, gipahibalos gyud ni Jesus, nag-ingon si Jesus, ang atong higala nga si Lazarus nahikatulog. Apan ako moadto aron siya pukawon. So ang kamatayon gihulagway nga usa lamang pagkatulog. Nga siya mabanhaw sama sa pagmata sa usa ka tawo. Apan adunay pipila ka mga teksto nga nakapalibog sa mga tawo nga nagabasa sa balaang kasulatan. Nga kung dili hatagan nato og pagtutok sa mga pagtuon, daw makapalibog nga di ay ang tao ni kamatay kung siya matarong mudritso sa langit o kung siya daw tan mudritso siya sa imperno. Pananglit, Lucas 23:43. Hitabo kini sa diha nga ang usa ka kawatan naghinulsol o naghangyo kang Ginoos nga muuban siya sa iyang paraiso. Sa Lucas 23:34, akong balikon nagtubag si Ginoos. Sa pagkatinuod, ang Biblia atong kuno na, sa pagkatinuod, kama. Ako magayong kanimo, kama. Karon, kama. Ikaw uban kanako sa paraiso. Akong balikon, sa pagkatinuod, ako magaingon kanimo,
karon ikaw uban kanako sa paraiso. Kini nga pagkahanay sa mga pulong, daw makita nga diha-diha dayon ang maong gilansa nga kawatan, budiretso sa paraiso. Atong gamiton ang gitawag linguistic approach. Kaya kung dunay mga suliran nga atong nakita, daghan tag magamit. Historical approach, linguistic approach, syntactical approach, o contextual approach. Gamiton nato ang linguistic approach. Ang linguistic approach, buti pasabot nga mo balik ta sa original nga pinulungan sa pagkasulat sa Biblia. Ang bagong tugon gisulat sa Griego, original nga pagkasulat. Og ang maong pinulungan sa Griego, walay punctuation marks. Walay period, walay question mark, walay exclamatory point, walay kama, walay quotation mark. Wala tanan. Ang tao og magbasa sila mo ginhawa, mo niyan kama. Ang tao kumuhunong na mo nay period. Akong balik ko na, ang bagong tugon gisulat sa original nga pagkasulat sa Griego nga pinulungan. Og ang Griego nga pinulungan walay punctuation mark. So nagpasabot ang Lucas 23:43 ingon ini kung akong basahon nga walay punctuation mark. Sa pagkatinud ako magingon kanimo karon ikaw uban kanako sa paraiso. Walay kama. Tungod kay wala may punctuation marks. Kining punctuation mark nga naa sa atong Bible, dugang man lamang kini sa mga translators. So, naatay higayon nga atong iblangko una ang punctuation mark dahil butangan na to og kama sumala sa context sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Ug tungod kay balaang kasulatan nagahisgot man nga ang tawo nga mamatay, unconscious siya diha sa iyang lubnganan. Wala siya kahanaw-hanaw. Nan, ato ning anaon. Sa pagkatinuod ako magaingon kanimo karon. Ikaw uban kanako sa paraiso. So atong makita mga kaigsunan, nga ang kama gibutang nako sa taliwala sa duha ka pulong karon og ikaw nasto nga ang maong kama. So akong basahon, sa pagkatinud ako magaingon kanimo karon ikaw uban kanako sa paraiso. Niini nga punto mga kaigsunan na usab ang kahulugan nganuman. Ang pulong karon mao ang kasiguruan nga gisulti ni Ginoong Hesus. In other words, that today is the assurance of salvation. But that today is not the going to the paradise of God. So, diini nga punto mga kaigsunan mohaom sa doktrina sa balaang kasulatan. Nga diay ang pulong karon o today, dili mao kadtong pag-adto sa kawatan paingon sa paraiso. Kung dili that today is the assurance of salvation. But that today is not the going of the thief to the paradise of God. Nabay mapruiba nato sa balaang kasulatan na Juan Kapitulo 20, versikulo 17. Tapos si Ginoong Hesus nabanhaw. Nagkatagbo sila ni Maria Magdalena didto sa sementeryo. Misulay si Maria Magdalena sa paghalog kang Ginoong Hesus apan paminawa. Juan 20:17. Si Hesus mingon, ayaw una kanako paghikap, kay wala pa ako makasaka sa akong amahan. So tanawa, ayaw una paghikap kanako, kay wala pa ako makaadto sa akong amahan. Pero imong hinumduman nga si Hesus nagsaad nga nag-ingon, karon ato ay ikaw sa akong paraiso. Buot bang ipasabot nga miuna ang kawatan ngadto sa paraiso ug si Hesus nabilin? Dili na kay nag-inguman sa pagkatunod ikaw uban kanako sa paraiso. Kanang uban magkuyog mga kaigsunan. Magkuyog. Nya nganuman nga gikas pagkabanhaw,
Midagan pa man og pila ka mga adlaw si Hesus sa yuta. Wala pa makasaka sa langit. Nagpasabot mga kaigsunan. Akong balikon, ang pulong today o karon, dili ang pagsaka sa kawatan nga naghinulsol paingon sa paraiso sa Dios. Kung dili ang today o karon, mao ang time of assurance kay gustong ipasantop sa Ginoo nga kung ang tao maghinulsol, diha siya makabaton og kaluwasan. Ang paglaom sa pagkabanhaw mao ni ang atong gigunitan kanatong mga Kristiyanon. Mubalik kita sa kahimtang tao. Giumol ang tao sa Dios gikan sa abog sa yuta. Wala pa'y kinabuhi. Napurma na ang lawas apan wala pa'y kinabuhi. Gihuypan sa Dios o gininhawa. Gitawag sa English og breath of life. Gihuypan sa Dios sa gininhawa. Ug ang tao nahimo nga kalag na may kinabuhi. So kining pulong kalag mao nang total person. The soul is the total person. Akong balikon. Ang pulong kalag o soul sa English, naglangkob kini sa kinitubukan sa tao. Tanawa, ha? Ang tao gikan sa abog giporma, lawas na, wala pa'y kinabuhi. Gihuypan sa Dios sa gininhawa, sa ato pa ang kinabuhi, gikan sa Dios nga gihatag sa tao. Ug unya ang tao nahimong buhi na siya. Nini nga punto mga kaigsunan, kung kuhaon ang gininhawa sa kinabuhi, ang lawas sa tao patay. Nining duhangan na nagkabulag, wala na'y kinabuhi. Ang kinabuhi, gininhawa to sa Diyos. It was only a spark of life. It is not a person itself. Ug ang lawas sa tao, patay. Sama rin ng elektrisidad. Natay bulb, natay generator. Kung imong bulagon ang bulb o ang generator, walay kahayag. Tingali mong utana, asam ang kahayag? I don't know. Ang kahayag to abas sa generator? Wala. Ang kahayag na abas sa bulb? Wala. Pero i-connect ang bulb o ang generator na ang kahayag. Ang kinabuhi, ingon lang ni ana, mga kaigsunan. Busa, ang Diyos sa kanunay, naghahatag og paglaom sa tao. Sa Lucas 8, 54 ug 55, ang usa kay ruler namatay ang iyang anak. Unya iyang gigunitan ang kamot sa namatay ug gitawag siya, babay, bangon. Ug mibalik kaniya ang espiritu ug mibangon diha-diha. Sa English, spirit. Sa Griego, pneuma. Ambot ipasabot, spirit, life, and pneuma. Nining tutulog ka mga butang, usahay interchangeably translated ang pneuma as hangin, gininhawa, espiritu. So mga kaigsunan, the pneuma itself is not a living entity. And the body away from the pneuma has no life in itself. Apan kung ang pneuma nga mao ang kinabuhi, muadto sa lawas sa tao, nan mubangon ang tao nga mabuhi sama nining Lucas 8:54-5. Ang lawas kung lawas lang nga walay gininhawa, patay. Apan ang gininhawa sa kinabuhi nga walay lawas, bulag, mga kaigsunan, wala po'y kinabuhi siyang kaugalingon. Until nga managkauban ang breath of life, which is pneuma, ug ang lawas nga gikan sa abog, hangtod nga dili sila managkausa, dili buhi ang tao. Apan kung ang pneuma, the breath of life, ibalik sa Dios sa patay nga lawas sa tao, nan ang lawas sa tao nga patay, mubangon ug mabuhi. So kung imong bulagon ang duha, ang lawas, walay kinabuhi.
The breath of life has no entity in itself. So ingon ini, lawas sa tao plus hangin o gininhawa equals buhi nga tao o kalag na may kinabuhi. Lawas sa tao, kuhaon ang kinabuhi nga gininhawa equals patay nga lawas sa tao. Ang atong natunan daw nagpasabot nga ang pagkabanaw alang lamang sa diyutay nga mga katawhan. Apan sa tinudanay, dili baya. Kung atong tan-awon ang balaang kasulatan, ang tanan nga tao mabanhaw, tumutuo o dili tumutuo, maluwas o dili maluwas, silang tanan mga banhaw, mga kaigsunan. Gusto nako nga hatag kini pagpasanto. Kaya nga atong nauna manggudusahay, mao ni ang atong nakita nga ang matarong ramoy mabanaw. No. Kaya kung atong tatawon mga kaigsunan sa Juan 28, Juan Kapitulo 5, versikulo 28, paingon sa 29, nag-ingon, ang tanan nga naa sa lubnganan makadungog og sila mabanhaw. Adunay pagkabanhaw ang dili matarong og ang mga matarong. Tanan mabanhaw. Sa adlaw sa pagbalik mga kaigsunan ug sa diha nga banhawon sa Dios, ang matarong mabanhaw, ang dautan mabanhaw. Ang diferensya lang ang panahon kung kinsay mauna ug kinsay maulahi. Ug ato nang nasayran nga ang unang mabanhaw maong matarong ug ang ulahi mabanhaw maong dautan. So sa pagkabanhaw sa matarong ug dautan, dili pa kini mao ang ganti nga ilang madawat. Wala pa mga kaigsunan. Kay nag-ingon ang Juan 5:28-29, ang dautan nga mabanhaw alang sa kalaglagan, nagpasabot para sa impyerno. Ug ang matarong nga mabanhaw alang sa kinabuhi nga walay pagkatapos. So mga kaigsunan akong balikon, pagkabanhaw nining matarong ug dautan, there is no reward yet. There is no judgment yet. Apan ang ilang binuhatan, mo'y mo determine. Kung matarong, kinabuhi nga walay katapusan. Kung dautan, paimpirno. Apan equally, banhaw silang tanan mga kaigsunan. Now, tingali magunaw na ta, nga nung naingon man ini, ingon ani mga kaigsunan. Paminawag maayo, kay gusto na ko ni hatagag pagtagad kini nga punto. Salvation is a gift and can be ours by faith. Ephesians 2:8 and 9. Akong balikon. Salvation is a gift and can be ours by faith. Ephesians 2:8 and 9. Eternal life is a reward and can be ours by good deeds. John 5:28-29, Revelation 22:12. Ang kaluwasan, maangko nato pinaagis pagtuo. Walay maayong binuhatan, maluwas kita, pinaagis pagtuo. Kay gasa ka na. Apan, ang kinabuhi nga walay katapusan, dili gasa, kung dili ganti, a reward. Ganti o reward. O kining eternal life nga mo ang reward will be ours through our good deeds. Nga mabasa na to sa Juan 5:28-29 ug pinadayag 12:12. Ang tanan dautan o matarong mabanhaw. Ang dautan banhawon alang sa kalaglagan tapos sa usa ka libo ka tuig. Nga diin ang mga matarong nakiguban sa Dios didto sa ginharian. Ug ang matarong mabanhaw sa panahon nga moanhi si Hesus sa ikaduhang pag-anhi niya. At the second coming of Christ, the righteous will be resurrected. And they will be brought by God to His eternal kingdom for 1,000 years. Ug tapos sa usa ka libo ka tuig, manaog dinhi ang mga matarong. Ug unya ang mga dautan maupay pagkabanhaw
Banhaon sila, aron sila laglagon sa kalayo mga kaigsunan. Matutan ang pagtulon ang impierno. Higala mga kaigsunan, ako mag-ingon kaninyo. Wala pa'y nagdilaab nga impierno karon. Ang impierno may tabo lamang kung laglago na ang mga dautan after 1,000 years mga kaigsunan. Pulong Hades, pulong gihina mga kaigsunan, kining tanan pulos siya hubad nga impierno. Wala ko'y panahon nga akong isaysay kining nasulat sa Lucas 16:19 paingon sa 31. Apan ako ning i-post sa atong lison separately, moadto mo sa wall, kay aduna ko'y thorough discussion may tungod sa sapian nga tao nga namatay og si Lazarus nga namatay nga diin mga kaigsuonan kining duha gibanhaw. Di na ko ni maisgutan kay mahurot ang atong panahon, pero palihog akong i-post kini para sa dugang ninyo nga pagtuon. Ang kamatayon gidaog ni Hesus. Mao ni ang mangilingig nga kalaban sa tao mga kaigsuonan. Sa Juan kapitulo 11 bersikulo 38 paingon sa 34. Nagahulagway kini mahitungod sa pagkabanhaw ni Lazarus o ang pagbanhaw ni Hesus kang Lazarus. Naitutulong nga akong nakita. Very special kini nga paghitabo. Nganuman, ang uban nga namatay, siguro sa lang kaadlaw, gibanhaw dahil ni Hesus, waga ni maadlaw eh. Apan si Lazarus, inyong nibaluan, mga kaigsunan, 4 na kaadlaw. 4 na kaadlaw sa lubnganan. Maupay pagbanhaw ni Hesus. Ikaduha nga akong nakita. Sa uban nga gibanhaw, gamay lang tao ang nakakita. Apan si Lazarus, ilabay ka daghang duot sa mga tao. Duot sa mga tao. Mga maalam o mga scholars nga mga Hudiyo. Dito sila nakasaksi sa pagkabanhaw mga kaigsunan. Ikatulo, kini nga milagro, yun ikaglimod tungod kay labay ang kadaghang saksi nga nakakita sa nahitabo mga kaigsunan. Apan, labaw sa pagkabanhaw ni Lazarus. Kung very dramatic ang sugilanon nito sa pagkabanhaw ni Lazarus. Labaw na ang pagkabanhaw ni Hesus. Tungod kay siya mismo mao ang kinabuhi og may gahom sa pagkabanhaw mga kaigsunan alang sa uban. Og siya mismo sab adunay gahom sa paghatag sa iyang kinabuhi og may gahom siya sa pagpabalik sa kinabuhi ug may gahom siya sa paghatag sa kinabuhi sa mga nangamatay. Ato ning makita sa 1 Jude 17 paingon 20. Ang pagkabanhaw ni Hesus mo na yung prueba nga kitang tanan kung mutuo lamang kaniya may pagkabanhaw sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang unang Korinto 15:17 paingon 20. Nagasaysay ka nato nga pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesus, iyang giguba ang kadina sa kamatayon. Ug sa diha nga naguba ang kadina sa kamatayon, siya nagdeklarar nga aduna na siya Yahweh sa kamatayon. Iyan ang gigunitan ang Yahweh sa gangaan sa kamatayon. Buti pasabot nga siya makabanhaw sa mga taong nga nangamatay, mga kaigsunan. Pinadayag 1:17 o 18. Nagawa si Ellen White sa iyang sinulat, The Desire of Ages, pages 786 and 787. I quote, "Ngadto sa tumotoo si Kristo mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Diha sa atong manluluwas ang kinabuhi nga nawala tungod sa sala na pabalik. Tungod kay siya anaay kinabuhi diha sa iyang kaugalingon alang sa pagkabanhaw kinsabot niyang banhawon. Ang kinabuhi nga iyang gihatag alang sa katawhan, iya usab nga gikuha pagbalik ug gihatag balik sa katawhan." Sa tanang lubnganan sa mga religious leaders, mga kaigsunan,
ang lubnganan ra gyud ni Hesus ang walay sulod. Gikan sa tuig 31 hangtod karon mga kaigsunan. Walay sulod. Wala kay bukog. Walay relics mga kaigsunan. Ang uban nga religious leaders, ang mga bukog sa mga leaders, naa pa mga kaigsunan. Ginatagan og dako nga pagtagad sa mga tao. Bisag buhok na lang, gibutang pag yun sa kahon. Kaya nag-ingon, kini mao ang buhok sa atong leaders. Gala mga kaigsunan, ako mag-ingon kaninyo, of all the religious leaders, the tomb of Jesus Christ is the only one that is empty. Tungod kay wala magpabilin ang atong leader sa atong pag-alagad. Wala magpabilin sa lubnganan. Mibakod siya ug misaka ug balik ngadto sa langit. Wala atong padulngan kung musunod kita sa mga religious leaders nga namatay o kaha mamatay. Ug unya walay pagkabanhaw. Wala gani mabanhaw ang leader. Daon sa pa ang mga sumusunod. Apan lahi ang atong pagsunod kang Ginoong Hesus, tungod kay siya mao ang pagkabanhaw. Kay una sa tanan, siya na banhaw, mga kaigsunan. Karon gusto ko sa pagtapos magaingon. Naagian na nato ang masakit nga kamatayon sa atong hinigugma. Kitang tanan nakaagi sa masakit nga kamatayon sa atong hinigugma. Daghan ka nato mga biyudo, mga biyuda. Daghan ka nato mga ilo sa amahan, ilo sa ginikanan. Kitang tanan nakaagi, unsa kasakit ang kamatayon. Apan sama sa sinultian ni David, sa Salmo Kapitulo 23, nga nagingon, Yea, though I walked through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Bisan ako magalakaw sa landong sa kamatayon, ako dili mahadlok. Kining kamatayon gitawag kini ni Hari David, landong. Landong, because death is not the real end of a person, but death is only the shadow of the resurrection. Gitawag ni Hari David nga kini usa ka anino, usa ka landong, because the shadow is black. Itom ang maong anino. Kay gustong ipasangtop ni Hari David nga tanang kamatayon, pulos kagulanan ang bation sa nahabilin. Apan sama si Ginoong David na kining kamatayon, anino lamang sa tinuod. Nga umabot nga pagkabanhaw. Higala ako mag-ingon kanimo. Kung adunay mamatay nga atong hinigugma, ug kanunay kita magaduko ug magatanaw sa anino sa kamatayon, kagulanan mo atong bation. The only way that you cannot see your shadow is to do look up. The only way is to look up. Usara gyud kabugtong paagi nga dili na ikaw makakita sa landong sa kamatayon. Maong paghangad. Kay kung muhangad ikaw, di na ka makakitag anino. Inighangad nimo, what you can see is the Son of Righteousness, Jesus Christ. For beyond the grave, there is hope. Luyo sa kamatayon nga naagyan sa atong mga hinigugma. Sa kamatayon nga nasakitan kita mga kaigsunan, aduna kita'y paglaom. Hangad lamang. Kaya ang adlaw sa pagkamataro nga mas yun Hesus, mao magapala sa mga landong sa kamatayon sa kagulanan, landong sa kamatayon sa kasakit o kagulanan. Gunit kita sa paglaom, kaya nagbalik ni Hesus, makaambit kita sa pagkabanhaw, ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Kining inyong higala, Pastor Wendell Serrano manamilit sa matag usadya kaninyo pinaagi sa pagampo sa pagtapos. Salamat o Diyos sa paglaom nga imong gihatag kanamo. May mga hinigugma na kami sa kinabuhi nga nangauna, nga nangamatay. Nanganaog sila sa lubnganan. Masakit ang among gibati o Diyos.
ug ako nagaampo. Alang sa tibok nga kalibutan, kung aduna pay mga kasing-kasing nga nagadugo, tungod sa kamatayon sa ilang hinigugma, o Dios, ihatag kini nga paglaom. Nga diay kining kamatayon landong lamang sa umaabot nga pagkabanhaw. Ug ang paagi lamang nga dili na kami magatutok sa landong sa kamatayon nga maong kagulanan, maong paghangad namo sa langit, magapaabot sa imong pagbalik. Salamat kay ikaw nagtubag sa pagampo. Sa ngalan ni Hesus Manluwas. Amen.